Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa itong Ginoong Kristo o ang gugma sa Diyos ug ang pragiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Now sa akin, Mga igsuon, ginusol kita sa itong mga sala, aron nandap kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Diyos sa mga gawang sa tanan, o kaninyo mga iso, na nakalapas sa kapawiyan, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Pusan mamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tarang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. kalayon kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ukaday sa iya mga tao, dinhi sa yuta. Noong isagitong hari, Diyos amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungo sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong na sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawang kasasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa dusa amahan, dawat ang among pangamuyo. Maya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang dono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod, aron pag-ilas sa imong santos nga ngalan, itugot sa mga natawo pag-usab, gikan sa tubig sa bunyag, ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna, ug ang kahiusa-usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagbasa. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagpupot si kang Pedro, kang Juan, ang bakol nga naayo. Ang tanang mga tawo natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag porteko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tawo, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel,
Nganong nahibulong man kamo niini, og inyo man kaming gitutukan. Naghunahuna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gaho o sa among pagkadyusnon, nakapalakaw kami ni ining tawhana? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata. Ug inyo hinuong gihangyo si Pilato, nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, ug kamo mga saksi niini. Ang gahom sa ngalan ni Jesus, nga among gituuhan, maoy nakaayo ni ining tawhana, nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus, maoy nakaayo kaniya, sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuunan, nahibalo ako, nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo, ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas, ug ituman kini sa Dios niining paagiha. Busa paghinulsol kamo, ug balik sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala, aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong puso, gikan sa Ginoo. Ug unya ipadala niya si Jesus, ang Mesiyas, nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit, hangtod moabot ang panahon, nga bag-uhon ang tanang mga butang, sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios, magpadala kaninyo og propeta, nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan niyang isulti kaninyo. Ang dili mutuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel, naghisgot usab mahitungod ni ining mga adlawa. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo. Ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang sulugoon, o gipadala pag-una nganha kaninyo. Aron pagpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagbiya ninyo sa inyong dautang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Ginoo, pagkahimayaon sa imong ngalan sa tibuok na kalibutan. Unsa ba ang tao nga nanumbaling kaman kaniya, o ang anak sa tao nga nagalima kaman kaniya? O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og diutay sa mga anghel, o gipurong-purungan mo siya sa imaya o kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanang ubos sa iyang tiilan. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, o ang mga hayop sa kaumahan,
ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa iyong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Now sa atin. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayawang tao Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug ang nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kadinyo. Nakurat sila og nalisang og naguna-una nga nakakita silang espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo. Tan-awan ninyo ang akong mga kamot o ang mga tiil. Ako gayud kini. Ikapa ako o makita ninyo kay ang espiritu walay unod o mga bukog. Ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini sa iyang mga iyang gipakita kanila ang mga kamot o ang mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay o nahibulong. Busa gipangutana sila ni Jesus, doon na ba kamoy makaon dinhi? O gihatagan sila nila siyag usa ka buok sinugbang isda. O gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga, maugayod ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat may tungod kanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan o miingon siya kanila, kini mao ang naisulat nga ang Mesiyas kinahanglan magantos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Og nga ang iyang ngalan ang mensahe may tungod sa pagginulsol o pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod, sulod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Mayong gabi kanyang tanan. Ang ebanghelyo nato karon nagpakita sa tawhanon nga normal nga mahitabo sa atong mga tawo. Ang mga apostoles are confused, nangahadlok sila, og nag-struggle sila kung saon pagsabot sa mga panghitabo nga ilang nasinati. They had hope in Jesus but He was crucified. Og karon nadungog nila og nakita nga nabuhi. They cannot fully believe it nga nabuhi ang Ginoo. And into the fear and confusion, Jesus suddenly stands among them and says, ang kalinaw manaa kaninyo. This is where the reflection begins. Tungod kay if we are carefully and honest, we are not so different from those disciples nga sa kadaghan sa itong mga pangitabo sa itong kinabuhi, kita usab magduha-duha, daghang kabalaka, daghan og mga kahingawa, and yet nagtuo ta sa Ginoo. Many of us nagdala og mga kahadlok,
kahadlok about families, kahadlok about future, kahadlok about health, daghan. And some of us nagduha-duha about sa Ginoo or about sa tong kaugalingon. No? Muni ang mga tawhanon nga normal nga atong masinati sa tong kinabuhi. Sama sa mga apostoles o sa mga sumusunod ni Kristo katong in the setting of our gospel today. And what does Jesus do? He does not stand them. O wala siya mga saba, wala siya musukmat nila nga kamo way pagtuo, wala niya sukmati, wala niya kasabi nga gamay rin yung pagtuo. Instead, ni paduol siya o gipakita niya yung mga kamot o mga tiil o iyang mga samad sa iyang pag-antos dito sa cross. And He reassures them nga kini mao siya, tinuod nga nabanhaw. This is very important nga ang Ginoo nibalik nga someone nga dili siya layo kanato, duol siya kanato, nibalik siya, gipakita iyang mga kamot, iyang mga tiil na dunay mga samad o ulat sa mga samad, and some wounds of the cross nga tungod sa iyang gugma o kadaugan. Para kanato mga sumusunod ni Kristo, this means that our own wounds and struggles, our pains, our failures, is not the end of our story. In God's hand, they can become something meaningful. Kana tumapag-antos, kanang crisis na to karon, mahal ang gasolina, mahal ang tanang paliton. This could become a meaningful for us, no? Because this would lead us to reflect kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa mga panghitabo sa tong kalibutan, panghitabo sa tong pamilya, panghitabo sa tong kinabuhi karon. Nga usahay perting lisuda, di ta makasabot. They can become places where grace enters to us. Ang grasya sa Ginoo mulihok kanato. Muna tantawo nato ang mga panghitabo as a positive nga mensahe sa Ginoo, not a negative. Then Jesus does something surprising. Nangayo siya og pagkaon aron iyang kanon. Nganuman, tungod kay gusto niya nga masabtan nato, no, masabtan nato nga siya tinuod gayud, dili siya kalag o dili siya espiritu, dili siya illusion. The resurrection is not just a nice idea. It is a living reality nga ang Ginoo buhi gayon. And this matters for us today because sometimes we treat faith as something abstract, something only for the church, something separate from daily life. Pero ang Ginoo gipakita niya kanato that He is present in ordinary, in sa itong mga pagkaon, sa itong mga pag-istoryahay, sa itong mga trabaho, in the simple moment of our lives, present ang Ginoo kanunay. He is alive, not just in heaven, but in our everyday lives. If we learn to recognize Him, then Jesus, giukban niya ang ilang mga huna-huna aron makasabot the scriptures, no? Yang gigamit ang scriptures. He helps them to see that everything, His sufferings, His death, and His resurrection was part of God's plan. And finally, gihatagan sila ni Jesus og mission. You are witnesses of these things. Kamo ang mga saksi nining mga butanga. This is not just for the apostles. Kini nga mission dili lamang sa mga apostoles kundi alang kanato nga nagsunod ka Kristo. This is for all of us. We are called to be witnesses. Dili necessary nga mo preach ta, mo paambit kita sa pulong sa Ginoo, but living differently
magkinabuhi kita nga matarong. Kay bisan pag wala tayo gisulti, wala tayo gisangyaw diha sa pulong sa Ginoo, pero kung makita sa tong kinabuhi nga nagkinabuhi kita nga matarong, it's already a sermon for everyone. By showing patience, kung adunay mga kalagot, mga kasuko na magpaubos na ta, or by choosing forgiveness instead of revenge, by holding on hope, even our life is difficult, by loving in small, consistent ways. Moni ang mga paagi aron makapaambit kita nga sa buhi nga Dios. People may not read the Bible, but they will read our lives. So what does this gospel ask for us today? Tulo ka butang importante kayo. First, to welcome Jesus into our fears when we are troubled, instead of hiding. We cannot remember His words. Katong hinumduman kanunay ang iyang pulong nga niingon, ang kalinaw manaka ninyo. Ikaduha, musalig kita ng atong mga samad are not wasted. Ng atong mga sakripisyo, atong pagserbisyo, no? Atong pagpangalagad, dili masayang. So what does usamaybot pasabot ini? God can transform even our deepest pain into something life-giving. Kanang atong ipanghimo, it would transform us to become a better person. Muna ang usa nga atong hinumduman nga sa atong pagpangalagad, sa atong pagsunod sa Ginoo, atong pagsakripisyo sa atong pamilya, dili na masayang. It would transform us to become a better person. It would transform us na mahimong buutan o maayo nga Kristiyano. Ikatulo, to recognize that Jesus is alive and present. Dili siya layo kanato, duol siya kanato. Diya sa tong adlaw-adlaw kinabuhi, ang Ginoo nagauban kanato. Mabitaw na nga usahay ba magsingitag reklamo, lisod, kapoy, mahal, paliton, nakakitag mga reklamo sa kinabuhi. Pero apa mo kabantay ng hantod karon buhi mangyapon ta? No? Apa mo kabantay ana? Nganuman kay ang Ginoo uban kanato. Muni angay nato pod pasalamatan sa Ginoo, no? Instead nga magreklamo, magpasalamat na lang ta, at least karon buhi pata. Ganahan mo og daghan mo gasolina, pero adto mo dito sa kuan Iran papuyon. Ganahan mo, di mo ta ganahan, bahala ko gasolina Arnacos Pilipinas, no? Inana ba? Ang ito pasalamatan, di ta ang sige reklamo kay malain mas dili ganahan ng Ginoo sa mga tawo nga reklamador. And finally, aron mahimo kita mga saksi. Ang paghimong saksi dili kinahanglan nga perfect ta kapakatawo, but real people whose lives quietly speaks of God's love. Ang mga tawo nga may gugmaon mahimong saksi sa kaayo sa Ginoo. Muna makigsunan kun Kristo aron kita makaangkon usab sa pagkabanhaw sa Ginoo, sama sa pagkabanhaw sa Ginoo, mahimo tang saksi dadto nato ang gugma sa Ginoo sa kalibutan, pinagi sa panaghigugmaay, panagpasayloay, pagtinabangay sa matag usa. These are the ways aron maambit nato ang kahimayaan, ang pagkabanhaw sa Ginoo sa umaabot nga mga adlaw. Hinaot paunta. Sa atong pagpanaw kuyog kang Kristo, magampo kita nga ang iyang dalan sa kinabuhi mahimo untang mas tataw matag adlaw. Mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo, ubani kami kanunay. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga isip simbahan, magmatinod-anon kitang musangyaw sa Ebanghelyo, sa paghinusol o pasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay.
nga diha sa pag-ila nato sa kaayo ni Kristo, ang nabanhawng Ginoo, madala nato ang katilingbanong kaangayan ngadto sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang balaang kasulatan, maglamdag kanila nga anaa sa kangitngit sa sala, ug sa kawalay paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga maila nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo, diha sa Eukaristikanhong pagpikas sa pan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay, diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Diyos among amahan, ang among mga kasing-kasing, nagdilaab, sulod kanamo sa among pagpamati sa imong bugtong anak, dawatang mga pag-ampo nining katawhang nagpanaw diha sa dalan sa kinabuhi, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, God, bless you, pagpapalala sa atin sa Diyos, mga igsuon, pagampo kamoro na ko yung sakripisyo dawato ta sa Diyos nga mahayan, makagagahom sa tanan. Dawato ng tas sa ginawa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa biday, pagimaya sa iyang ngalan, alang sa tapuslanan sa tibok niya, santos kasimbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa, nga mong gihalad, nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong pagkatao, diya sa bunyag ug alang sa dali, nga panabang gikan sa langit. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sa akin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Diyos. Angay ang matarang. Santos nga amahan, Diyos na tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa nang panahon, apan labi na gayud niining gabi una nga may mayaong kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkapakamatay, gilansang siya nga among kamatayon o sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod diining uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diya sa walay hunong nga pag-ingon. Sa
Santos gari ka Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinailang kanamo lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, ipikas ug mihatag nini ngadto siya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya matinud-an ug miingon. Dawat ta kini og Panginoong kamong tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa baog tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanaw ni Kristo, nagalat kami kanimo mahan, nining pan sa kinabuhi, o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among bispo, o sa tanang mga pare. Hinumdumi usab among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, labi na katong among gihandom karon. O ang tanan nga matay di sa imong kaluoy, dadas ang tanan sa pagsudong sa kahiyag sa imong nawong. Kaluoy kami tanan nimo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, ban sa mga apostoles, o sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton at sa katuigan. Uban kanila mo nga dayon og gamay ka nga mayaon pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya ug diha kaniya. Gihatagada kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mahan atong gamiton ng mga pulong itudlo kanato sa atong mananubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngayon mo kaming luwasod sa tanang daotan. At ay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Ug mulayo sa kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among mananupos. Kay mo man naging arian ang gawa mo kang himaya hangtod sa kangturan. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala kung din pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton natay kami sa imong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Now sa kini. Karon ipakita nato atong paraginigsonan.
Mga igsuon, kini mo ang kodero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, apan ipangulo mo lamang ang maayo ako. Magampo kita. Pataling hugi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan maghatag unta kanamo sa hinabang niining kinabuhia og magpadangat sa mga kadipay nga walay kinutuban diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Nausap ka na. Og manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dada ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Palakpakan nato atong nabanhaw nga Ginoo og mayong gabi kanang tanan.